Human sa kusog nga linog niadtong Setyembre 30 nga grabing nakaapekto sa amihanang bahin sa Sugbo, matag karon og unya padayon lang gihapong nasinati sa mga Sugboanon ang mga pagtayog sa yuta. 8 ka adlaw human sa linog, mukabat na sa sobra 9,000 ang natala nga aftershocks sa Philippine Volcanology and Seismology Confivox. Gani miabot sa 5.1 magnitude ang labing kusog nga aftershock nga ilang natala. Saysay sa director sa DOST FIVOX Dr. Teresito Bacolcol nga human sa usa ka gatos nga adlaw gikan sa nahitabong linog, posible paghihapong makasinati ug mokabat 20 ngadto sa 40 ka aftershock. For instance, we have 2,000 aftershocks on the first 24 hours. On the 10th day, that would be 1/10. So on the 10th day, generally it would just be around 200 to 300 aftershocks. And on the 100th day, that would be around 3 months, dapat mga around 20 to 30, probably 40 aftershocks. Apan mi pasalig si Bacolcol nga dili angay mabalaka ang publiko. Sanglit gipan lang tawang mas muhinay na ang gikusgon sa mga aftershock. Giklaro sab niya nga ang maong linog na ang the big one alang sa northeastern Cebu. Dugang pa sa FIVOX nga ang paggawas sa mga sinkhole human sa linog usa ka natural nga panghitabo sa mga lugar sama sa Cebu nga kasagaran dunay limestone ang yuta. Nanay caverns, caves sa ilalom. It's just that di nato siya makita kay na may cover, okay? There's a soil cover. But during strong shaking, ang soil cover would collapse, exposing these limestones. Gani duna say mensahe si Bacolcol batok sa mga common misconceptions sa publiko may tungod sa linog. First, that earthquakes can be predicted. Okay, so second, that the manghuhula can predict earthquakes. Kung maka-receive og mga unaning post, ayon na ninyo i-forward kay this can only create panic. Walay scientific basis. Third, that animals can predict earthquakes. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.